Tama ba ni... Oh? Mawi. Oo, mawi ba? Mana na mga tambal na tumus. Bro, ano na bro na? Uy! Ha? Stop! Koy, itagan ka bola. Ay! Bola. Bago mo na. Dong, dong. Dito. Out. Go, madam. Upat ka sisig lang kayo. Ito, kaya naman upat ka sisig yawa. Nabuto man. Madam, madam na. Hey. Big sana God. Mas may gula? Na? No experience. Apa new? Iya lagi tangan basuh. Gani, Jawa nobis untuk usaha nyawa semua kulit. Ako gani. Ito juga jika kasi ay na.
Semua orang temanku nah. Nawar ko ng kamu sana ng Brazilian. Hello! Grabe ba yun? Tambal na ba? Madam, mag-respect ka pa! Tambal na agad! Madam, mag-respect ka pa! Sayang makaya ito. Manganay! Yawag, manganay tayo. Boring ang pinit yan ka. Pinit na namin ka. Alas. Go. Umar. Pagkakala. Madam! Ba't nakisig? Dapat. Awa ka na sila mga ahon. Awa ko. Ganahan ako. Ano kay tita? Ano? Sakol. Atay ko kay. Kaya ko kay. Kaya Ay, guys.
Uy. Yeah. Nice game, nice game.